Of you, Lord. Oh, your mercy never fails me. In all my days, I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and the darkest night. You were close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness. Mabungahong kauntagon mga igsoon, maka-live na kita. Praise God. Brad Sir, sure, swacker. God bless, God bless. Nakas akong prayer. So, pwede na mag-share igsoon. All my life you have been so, Ako sa ni-share. so good. With every breath that Pasensya na sa mga adlaw nga wala ko makashare kay namura ko giubo-ubo gamay ba. Yan, apoy busy pod. Karon igsoon bakante kay ko. Actually ni sayo ko kay naa na po'y lakaw na ko nya, na ko'y appointment. your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Shout out 27 viewers. Running after, it's running after. Ako pa na yan igsoon. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Shout out Pastor watching from Noknokan, Talibon, from Brother Joseph Mel Dungog Amit. It's running after me. All my life you have been faithful. Excuse me. All my life you have been so So done sharing mga igsoon. good. With every breath that I am able. Anyway, ako ding i-attach igsoon sa caption ng ato ang YouTube channel kay naay nangutana gihapon ba, no? Kay usa sa rason nga naghimo ka ni igsoon YouTube channel nga naman para mas madali bitaw ninyo og search or share no, madali ninyo og pagpaminaw kung namoy gusto paminawon kay katong mga nag-request nato igsoon ningingon sila nga lahi ang YouTube channel pastor kung imong i-upload imong live videos kay mas madali na mo pangitaon unya magani daw inig paminaw kay pwede ma-save siya no. So ako sang i-attach igsoon ang atong YouTube channel sa ang link ba okay sa ato ang caption ani nga kuan ani nga live na to igsoon para makabalong uban bag-o pa lang nino di napatay 172 subscribers pa. So ako ang i-attach sa mga nangutana. Kumusta mga igsoon? Ako kanunay nag-ampo nga naamos mayong kahimtang mayong panglawas unya duol sa Ginoo. So ako asang i-edit igsoon. Di kayo't ko katuo nga nung gibuhat to bisan kang ngit-ngit sa dalan walang mo akong ngalan. Okay? Tawag mo gayon, So na ako nang nakuan. di man kinahanglan
Again, mabungahong kabuntagon mga igsoon, kumusta mong tanan diha? Quiet 3:07 AM. Uy. Natulog na kasis og wala og nagmata lang kag sayo. Shout out Sister Marisa Bale Ichim Asok. Okay. Shout out sa tanang mga subscribers, mga followers, mga viewers, tanan. Shout out no. Mabungahong kabuntagon atong tanan. Anyway, ako sang gi-shout out dahil nga to ang followers igsoon ning abot na ta sa 140,000 followers. Himaya sa Ginoo, no? Taliwala nga daghan nag-bash na to, nagbira di ganahan na to, no? Okay na. Pero mas niabanti ta, it means mas daghan ang na-bless. Mas daghan ang napanalanginan kay wa man siguro mo follow nga wa ka mo angay ni follow ka, it means na-bless ka or ganahan ka. Amen. So praise God. Salamat sa digsoon nga inyong gidala ang inyong mga friends and loved ones nga mo inyong gi-invite to follow our page para mas daghang followers, mas daghan pagyud ang makadungog sa pulong sa Ginoo. Unya mas mapakatag pa nato ang mensahe sa Ginoo igsoon. Amen. Shout out sa tong 140,000 plus followers sa mabungahong Kristohanon karon na ng adlaw igsoon ning reach na. Yesterday 139. Nasupaspas atong pagtubo taliwala sa paglabay ug di maayong istorya kay mauni bitaw na akong katingalahan mga igso no. Ibasta questionon ta pangwarta for viewers no. Pero naay uban nga mao gyud ilang trabaho no. Nya usa ang ila pa yung mga content bastos, binuang, higayaga. Laway pero wa joy mo question nga pangwarta man na wala nga na mag-enjoy pa. No? Pero sa lang ato lang silang i-ignore basta kita padayon. Naiuban ingon nga si ang Ginoo daw kay bawo sa akong plano. Kana kuno akong pag-picture labi nang nakakos prisuhan. Kuan daw na siya kanang for viewers, for content only. Grabe kay mo hukom, no? Labaw pas Ginoo, pero ako ra silang gisabot igsoon kay of course kabalo sad ko sa akong kagalingon. Labaw sa tanan kabalo ang Ginoo kay way matago sa Ginoo. Kay balo si Lord kung ang atong motibo kwarta or pagarbo kay di jud ta gamiton niya. Way mo tuo nato, way dihog, way anointing. Habol ang ato ang wali. No, it means mga igsoon, habol ka na bang inigtigbas ni mo og sundang padi kadulot. Dili ta mahimong effective guide, no? Effective counselor kung ang atong motibo is just to earn money or something para nga no. Di na to mailad ang Ginoo. Pero ang uban naman ano, pero mao lagi ano sila mo question, no? Nganong mo question sila kung naay tao magwali magisgot og Ginoo pero di lagi sila mo question atong naay naghubo. Normal na higson nga numan. Ang kalibutan daw may unang nasuko sa Ginoo ingon si Jesus. Ayaw mo katingala kung ang kalibutan masuko ninyo kasilagan kamo tungod kanako. Kay una sa tanan unang-una sila una nang nasuko nako. Amen. So don't be surprised. Okay? So, shout out tanang mga OFW who are watching this time, tanang mga seaman, tanang mga naka-permanent residents, shout out tanang mga piniriso, gi-chata na po ko gahapon, nang huwam og cellphone ng usa ka inmates, kay pabalikaw na po ko, kay gimingaw na po sila og wali. So, mao ni akong gingon, igsoon. Unya na ako'y madawat opiring, mga tay, 10% sa prisuhan. Wala ko'y akita pa'y muda og pana na, no? Kung ingon sila, manglabay, syura. Mapita ko silang inon. Gusto ko nga mo simba mo dire, kamo mga bashers. Pamatud-i nga nangagipangayuan batamog 10%. Ang 10% biblically naa na siya pero dili na pugsanay. No, so no, di man na kuan man guna siya commitment nato sa Ginoo. Amen. Kung di di man mabugos na unsa. Abi pa lang nabuhi ta na. Ako na gibalik-balik igsoon. Kung magsalig tag 10%, it means ang atong pag-ministry is not ministry, it's money. Ministry. Pangwarta. Ug mailahan na igsoon ang mga tao, ang mga magwali nga nagsalig og kwarta. Kay di na musulod og mga ngilit-ngilit nga lugar kay muwali. Kay way opiring. Dili na sila maadtog pobre, dato may siguroon. Di na musud og mga prisuhan, di na musud og mga lugar dito nga tan-aw niya way opiring no. Pinahiluna na sila kay naay anan. No? Ana nimo makita igsoon, di na musukol og kawaladon. Di na mo sukol atong mga pobre. Diha nimo makita. No, diha nimo makita kung unsa jud purpose niya nga nagwali, kwarta or Ginoo kaluwasan. No? Sad to say, labayon tag pangwarta. Kinsa pa hinuntong wala gyud nag-involve og kwarta may labayon pero ang katoy nung
bla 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 nga klaro kayo. Wa sila kabantay. Di ba? Ana. Pero mao na igsoon nabanti tawa man tay kadlukan. Sa una igsoon nabi tay manghurat na ko dire. Manghuraton ta ba? Ingko gihurat man hinunta nga sa una kapila na tagiingon nga pusilon patyon bukag bakwag o. Wa gali ta madlok sa una nga demonyo atong Ginoo. Amen. Praise God. Wa gito ang kadlukan as long as kamatuoran atong gisutan. Pinasikat sa balaang kasulatan. Hallelujah. Praise God. Again, shout outs to ng mga inmates og sa katong kung nagtanaw karon kay nanghuwa man to sa cellphone kay mo chat lang siya nako. So, anhaon ra ta mo makamakanti ko, no? So, shout out to ng mga jail officer, mga warden, tanang mga kapulisan. Sir, ma'am, okay? Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City, Barak sa akong mga higala dool sa dugahan nga mga kapulisan nga usa sa ni suporta nako ani akong gibuhat. Kabalo man sila nga ang mga kriminal akong gigiyahan. Uban mga bashers nako, wa jud ko kita nga naay kriminal nga nabag-o nga sila gigamit. Sige lang sila pangbas, sila pangbaswa sila kay ako bisan gingnan nga. Sige mo pangbas nako, pero kung gusto jud mo makailan ako kay inyo man jud kong gibira pa ubos tagaan ta mo complete address ari ako sa among lungsod, sa among baryo. No? Ari ako diri unya pangutan ang mga tao sa ako ang kinabuhi. Kailado man ko. Mataka-taka laglabay istorya niya i-generalize bitaw nila. Kay na ako na pastor nga ng rape, na pastor nga ng warta, na pastor nga oy, tanan lahi-lahi pastor nga. Dili tanan pastor parihag baruganan. The same as ibutang talaga ng pare, di ba? Wala ni pandao ta, respeto jud ko na nila. Kay ingon man sila ilang generalize parehara ko na ng pare nabay ay pare nga nakoy ka istorya nga police officer kanang hipe mismo nay pare mismo nga nakasa pero di ka pwede mo generalize sa tanan pare nga ingana parehara sa namo mga pastor kung nay pastor nakasa ayaw itanan naunsa sa diyang nakasa si Judas iyang gitraidor ang Ginoo nakasa ba silang tanan si Judas ra ana na diha no ana ba ang pulis nay pulis nangabit tanang pulis day nay kabit daghang pulis nga ako mga giminturan mga buutan. Dahil ang polis nga akong giwalihan, ako ang giminturan, gigiyahan. Buutan malagi. O na, di na to pwede i-generalize. No, ana na ikson. Amen? So again, shout out ng kapulisan, sa asa nga dapit. Shout out ng mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines, mga security guard, mga naa sa fire, no, sa mga bumbero, nga mga classmate nako. Mga batch nako during my criminology days. Ang uban, wa man nagpulis. Ang uban nasa fire. And then, Tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao, mayong pagpaminaw ug mabungahong pagtanaw. Amen. Mamalandong das pulong sa Ginoo igsoon. Ining kabuntaga ang atong topic is about kana bitang mga pangitabos tong kinabuhi nga mga kawaladon, kalisod. Ang uban moingon tag pagsulay pero consequence man di ay, di ba? So nga na ba about sa mga situation na itong lisod igsoon. Not knowing nga kana sila consequence din na, no? Nga atong gireklamuhan, atong gi-blame si Lord. Lord, nga no man ang kinabuhi pero kay bawo nga ikaw nakaingon. Mao na tong topic karon igsoon. Amen. So before brother, kana mga basher nimo sa amo gichatan ni di man mo reply kapoy na sila brother. Ay tanawa lagi yo. Nay mga nagbas na to igsoon nga chatan kaning brad na ko kuya ro man kay brad. Ayo brad, relax chill ra ta brad. Gingnan sa ko sa kumangod na ila daw gichatan, no? Most of the time ang mga bashers wa jud kay ila na to, no? Kay usay bitaw makaingon ko sa kong kagalingon nga karon pa man sila nagbash na ko Ginoo pero sa una pa ni daginuton ko kini pwede man nako ni siya pangitaon bisan asa kay naman tay mga koneksyon di panghambog igsoon. Kana mga banggitang agrik-adik igsoon kriminal di na kalikayan nanay koneksyon. So pwede nimo i-trace up ng mga tao nga nagdaot nimo. Pero tungod kay naatay Ginoo, lahi na ta. Kamaw ta mong pasaylo. Ingana bitaw ko say kaning mga basir-basir wala lang. Di ba? Ang demonyo ba, di na ko pauyo na ng demonyo igsoon kay ang demonyo yawa ginasya no di ta pauyo na. Bag-o tang binuhat na natas Ginoo. Di ba ito one time dahil nagdaot nako, no? Nagdaot nako grabe ang gisulti may tungod nako. Di may nakadungog nga amigo nako po nga bagsik po kay ba barumbado po ningon siya. Ayaw sigdaot na si pastor. Sige kagdaot ni pastor kay bata pagkakaroon late bloomers kang adik-adik. Ingon siya ba? Giltian po ko niya. Sige kagdaot na ni pastor. Wa man ko kakaila niya kay bata pa kang adik-adik. Pero kung
imo kay napasukon da ginuton jud ana, wa ka kahibaw sa historya na. Ha, di ba? Pero ako lang gikatawa, ako lang gikalimutan ko. Ayaw wala na tanang mga minalituan na tanang mga ko ano ang Panginoon nito ano sa atong kinabuhi karon nakita na si Lord. Mauli ginausay abusaran ta pero sagdi lang ning saad man ang Ginoo nga siya ray bahala nga manimalo sa atong mga kaaway no. Paubos lang ta atong iampo sila. Amen. So again, our topic for this morning is about the consequence or about sa pangitabo sa atong kinabuhi nga murag sakit na jud kaayo bitaw, and sometimes we question God, atong questionon ang Ginoo, ato ang gi blamon ang Ginoo usahay, Lord nganong natawo man ko ngana bitaw purag ako ba, hantod it leads to depression nya mantod ma-trigger ang suicidal thoughts ngana bitaw. So atuan ang pamalandungan karon igsoon no. But before that, of course, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord igsoon. Kabalo naman ta nga kung wala si Lord wala tay mahimo, and without the Holy Spirit dili na tumasabtan ang iyang mensahe, dili na tumapalawman igsoon. Amen. Let's pray. Father in heaven, salamat Ginoo sa maayong panahon, salamat sa laing higayon, bagong kabuntagon nga puno sa paglaom. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord. Ani ano sab kami nagaduol sa imong balaang presensya uban sa kasing-kasing mapainobsanon. Among giilay imong pagkabalaan, imong pagka-Dios, Lord God. Ikaw nga among magbubuhat, kami imuhang mga binuhat nga mapakyas lamang Ginoo. So Lord, this time before we listen to your word, before we meditate your word this morning, unas tanan i-search among kasing-kasing Ginoo. Hinlui mi, limpyuhi mi Ginoo, himo aming angayan mamati sa imong pulong. Kuha ang mga babag sa among sulod, mga butang nga mahinungdan nga dili mo pinitrit imong mga pulong Ginoo. Kuha himo aming takos ug angayan Ginoo. And then Lord, as we listen to your word this morning, tagay mig kasing-kasing nga teachable, willing magpakorek, willing mudawat og tambag og correction, mapainobsanon, madinawaton, labaw sa tanan. Anda mo sunod sa imong pulong Ginoo. Kay hangtod dili mi mosunod walay milagro. Naa ang milagro, ang panalangin, ang breakthrough sa pagsunod sa imong pulong. So Lord, salamat kaayo. Tagayosab kami kaalam nga langit nun samtang mamati mi sa imong pulong, Lord. And tagay kalinaw mong unahuna. We invite your presence. We invite the Holy Spirit right now nga muputunga mo pataliwala, Lord God. And we rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. In Jesus' mighty name. We declare victory. You alone will be glorified this time. Walay tao maisa Ginoo. Walay simbahan, sekta, grupo, pundok, relihiyon, kung dili ang ngalan lamang ni mo, Lord God, Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. You alone will be glorified. We adore you, we honor you, we magnify your name this time. And I pray to all of the viewers right now around the world, Lord God, kutob sa makakitaan nga live, Ginoo. Bisan pa man ang mag-replay unya, Ginoo. I pray nga ikaw, Ginoo, magapabati nila sa imong presensya. Ipabati imong gahom, Ginoo. Ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Panalangini ang tanan mamati karon. Let your will be done. This is our prayer, Father God. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. So this time we have 161 viewers. Okay. Sad to say, Pastor, naadjud bashers bisan asa. Nagini po daghan bashers si Jesus. Amen. And the more, the more si Jesus effective sa ministry, the more nagkadaghan iyang followers na ginay basher. Wala na igsoon. Salamat igsoon. Mga lamas sa kinabuhi nga makapalami sa atong Kristohanong kinabuhi. Okay, so let's proceed. Again, before we start, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones in the comment section para makabantay sila igsoon. O ayaw din mo kalimot igsoon na mo uban ng utana nga nanaday ka YouTube channel, Pastor. Asa unsaon ako. So ang caption ni igsoon na link diha. And then i-click nimo sa link, dalhon ka ngadto sa atong YouTube channel. Kanya pwede ra mo subscribe, libre na. Natay subscriber ani nga page pero bayad. No, wa man ako sila sugua pero pwede ta mo invite nga mo subscribe sa atong YouTube channel kay libre na, free. Okay? Kunya ma-notified pud mo sa mga videos nako. So akong ginahinay og upload ato ang mga live videos igsoon kay ingon man mo na may nag-request nga para mas maganid bitaw. Okay? No. Sister ko sige ra ba yun ni taon og reply sa atong bashers. Sister Nilsa Hollowell, mao na akong ganahan nimo, Pastor, kay makita gyud ang Ginoo diha nimo dili ka mangdaot. Amen. Di ta mangdaot at the end of the day. Masanginlan ra ba ta usay sis nga mangdaot daw ta?
di ba? Pero kung naminaw gyud sila diri, wa ta nang daot. Asa ang link, pastor? Nasa kuan, Brad? 1 over subscriber, Brother Kenneth o Elizabeth. Nasa caption, ini-click nimo na mabungahong Kristohanon gyapon, dili tong Kristohanong mabungahon na, mabungahong Kristohanon. Mao na ato ang YouTube channel. Pwede ra mo subscribe igsoon, free na siya para makuan mo, ma-notified. Again, kisi sister, kisa to. Thank you, nawa na. Nelsa Hollowell, thank you sister, thank you. So ingana ko igsoon, I respect all religion. No, daghan kay sila gilabay nako unya. Basta daghan sila gisulti nako nga di maayo nya usahay pag date one time nga ila jud kong hagiton ba pasukon day one time na ko live nga ilang gi-mention si Father Darwin. Wa sila kaybaw nga nag-uban ming Father Darwin sa usa ka dako nga event sa Mater Dei College Tubigon, Bohol. Respetuhan nay me. Kung naa may mga nakig-debate ni Father Darwin sila to di ko hilig og debate igsoon. Amen, di ko hilig og debate. Daghan kog amigo bisan mga kapulisan nga nagsige kog wali, wala na ko na sila agdaha. Amen. Nakita mo na yung mga pulis ni Simba, wasan ako na sila gipangda. Ilahan ang kabubuton igsoon. No? Na ako'y mga suod nga higala nga mga opisyal gud sa pulis. Wala jud ako gida. Pero na-bless sila padayon pastor ana kay nakita nako nga grabe tinuod jud ka unya. Naay mga kriminal gyud nga naduol sa Ginoo tungod nimo. Ana ta, no? Wala ta. Amen. So ana ta igsoon. So ilatang giaway kita may oh, sige okay ra ilahar po na. Okay, abante ta kay madto pa ko ron sa police station igsoon. Okay? So ato ang pamalandungan karon ang sinulat mga igsoon ni agenda no sa mga gusto makabalog asa tong YouTube channel tanawa ang link ani nga live unya i-click na siya. Maura gyapon na igsoon mabungahong Kristohanon. So para mas madali daw og save madali niya. Ingon man tong nag-message na ko nga nindot ang YouTube channel pastor kay bisan manghugas ko plato manglabaw niya magpakuan man ko pastor speaker niya magsunod-sunod ra bitaw no pwede ra man gud i-save mas pabor gyud kung ari ka sa Facebook kinoon murag dugay mangita pa ka no nya usay mag-post kog mga godly words ra or mga rhyme ra bitaw so pangitaon pa nimo ang video kani gasunod jud ni sa igsoon no so again ang link nasa caption na to o ang name sa page sa YouTube channel Mabungahong Kristohanon gihapon. Okay, let's proceed. Matod pa ni Haring Solomon sa Panultihon kapitulo 19 bersikulo 3 nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Again, Panultihon kapitulo 19 bersikulo 3 nag-ingon ang pulong sa Ginoo. May mga tao nga nag-unay pagdaot sa ilang kaugalingon pinaagi sa ilang kabuang. Okay? Ug unya basulo nila ang Ginoo. Again, Panultihon 19:3. May mga tao nga nag-unay pagdaot sa ilang kaugalingon pinaagi sa ilang kabuang. Okay? Ug unya basulo nila ang Ginoo. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Nining kabuntagon igsoon. Naay mensahe si Solomon kanato. Ingon siya nga nining kalibutan kuno. Di kalikayan nga naa daw mga tao nga sila gihimo nga dili maayo o kabuang man ang gigamit re or ibutang talang og wrong decision. Ibutang talang igsoon og sayop nga desisyon. Sila ray nagbuot-buot, no? Kay bawo silang sala pero ilang gituyuan. Nya sa dihang ila nang maangkon ang consequence, ang resulta sa ilang gitanom, magbasol na sila sa Ginoo nga Lord. Kuhaan na lang ko Ginoo nganong naingani man akong kinabuhi Ginoo. Ginoo nganong mao ni gidangatan sa akong kinabuhi gimalas-malas man ko Ginoo. Lord nganong naaman ko sa kalisod kawalan doon. Ginoo nganong ingani man ipatya na lang ko di ba? Ilang giapil lang Ginoo not knowing nga ang resulta ang nahitabo nila karon resulta sa ilang gitanom sa kagahapon. Ang nahitabo nila karon ila ng desisyon. No? Mo ni giingon sa balang kasulatan ni Solomon. Daghang mga tao sadly ang uban Kristohanon. Ang uban Kristohanon mo reklamo sa ilang sitwasyon nganong pobre man me, nganong naglisod man me, nganong Ginoo, di ba? Adto sa Ginoo ayo apil lang Ginoo. Why? Because everything that happens to us right now may resulta sa atong gipugas gitanom yesterday. Sa kagahapon unsa man imong gipugas? Normal man na Galatians 6:7. What we sow is what we reap, no? So dili ta pwede mo blame sa imong mama, imong papa ug unsa diha mga igsoon. Ingon ang pulong sa Ginoo nga
tungod na di ay sa natay gihimo nga binuang or kabuang or let's say wrong decision, nagbutbuot na kita-kita ra, nagsaligtas atong utok o kaalam kay kuyaw kay ta, no? Wa na ta magagad sa Ginoo. Mao nang na-disappoint ta sa ending. Unya sa diyang na-disappoint ta, na-discourage ta kay grabe imong gasto, grabe imong effort, grabe imong paningkamot, pero at the end of the day, bagsak ra na palpa ka, so dismayado ka igsoon. And then nag-blame din ka sa Ginoo. Lord, nga no, no, we don't have right no to question God or to blame Him. Why? Diyos siya. Di na siya masipyat sa mga pangitabos tong kinabuhi. No? And He is the God of justice. Amen? No, muhatag yun na siya og resulta. Bunga sa tong desisyon. So kanang, kung mo question the Lord, no, we don't have right to question God. No? Perpekto siya nga Diyos. Kung na may sayop kita, di siya. No? Mao na igsoon nga, dili ta pwede mo blame. Dili ta pwede mo question nga, Lord, nga no, nag-ingani man ko. Di ba, Lord? No, no. But I want to encourage everyone, if ever ingana ang gali atong kahimtang, just try to evaluate yourself daw, examine daw nga. Wa pa ko nahimo kaniadto nga, kay bawo kung dili maayo, kay bawo kung gikonbiktar ka. Gikonbiktar ka sa Holy Spirit nga, ayaw buhata anak. Because sometimes there are so many Christians approach me and magpa-counsel sila nako about anak kay nga ni ni pastor. Akong gibati nga consequence ni pastor kay atong past few months or ning labay nga mga bulan pastor. Gusto kay conviction ni Lord nga mauni akong himon pero ning supa ko sa Ginoo pastor. Mauning karon nahitabo. Yes, tinuod na. Mao na nga wa tay katungod mo question mo blame ni Lord. Dili ta pwede makabasol. No, dili na to pwede pasanginlan ang Ginoo kay in the first place kita ning tanom, kita ang naghimo igsoon. Mao na nga ang maayo na to, ang kuno na to, magrepent ang Lord, sorry kayo, di day maayo ning magbutbuot. Amen. Di day maayo Ginoo ning ingani. Di day maayo, Lord, sorry. Nagtuo kog sakto ko ana, dapat dili kay magblame ta, mag-question. Ako sa una igsoon sa diyang akong gi-question ang Ginoo. Mao to nga na-depress ko. Ning attempt kog 3 times sa suicide kay wa na ko kasabot, ipakong-pakong na akong kagalingon kay ngano man akong gi-question si Lord, tinuod ba jud ka Ginoo? Nganong ingani man ko nga pagkatao adik-adik, ngano man ni Ginoo nga natawo man ko nining kalibot butana nga makasaksi ko sa kong mama maghilak tungod sa akong kabadlongon, nag-antos sila nako akong pamilya. Nganong natawo man ko ingani, anaon ako akong balikason ng Ginoo, no? Pero resulta to sa katong pagka-adik nako igsoon kay balo na ko nga dili maayo, pero curious lagi, no? 12 years old ko nakatilawog Shabu December, hapit na ko mag 13 years old atong time mas during my short vacation. Dili na ko i-mention of this agrapita. Unya sa akong kabata igsoon, kay nagbata man ko nga anana jud simbahan kay anak man ko pastor. Kadungog na ko nga ang Shabu dautan. Tungod lang jud sa akong curiosity, it means nga akong kay namay gingon lang ako makatilaw da kag Shabu, mangita ka. Nya ako di ko mutuo. So ning violet ko, kabalo na ko sa kamatuoran. No, mao to nga gihimo gid ako ning tilaw ko hangtod na-addict ko, hangtod niabot ang time na maligya na kog Shabu. Hangtod grabe na tig-deliver na kog Shabu ning grabe. Hangtod naabot og 16 kapin ka tuig, sige ra jud kog suyop og Shabu. No. So mao to nga naay consequence, grabe it leads ning na-depress ko. And that consequence leads to depression nako, na-depress ko, wa na ko kasabot, gusto ko magpatay igsuon. Usahay pa ison kay naman ko'y pusil sa una. Di na ko balahan yan, kablit-kablit ako sa kong nga nako kay gusto ko matapos na kay gikapoy ko labi na makadungog kog hila. Kita kami so bisag mga let's say mga adik-adik nami kasing-kasing, no? So na ako'y pagtahod sa akong mama nya kuan ba kana bitong masakitan ko murag mabdugmo kung kasing-kasing makadungog ko sa hilak sa akong mama tungod sa akong kasalbahis ka adik-adik nga ano. So mao na nga night times nga mao lagi kablit-kablito na kong pusil way kuan ako. Basta daghang kayong mga ipakungkung kay ngana ba, no? Pero wala day tay katungod mo question sa Ginoo ngano man kita may ning tanom. Kita ang ni desisyon wa ta suguha sa Ginoo nagbutbuot ta, no? Nagtutag sakto ta. Kuan man god pastor, di ba niingon man ang panultihon pastor nga kanang na-align man pastor ang ako ang kuan god pastor ang ako ang desisyon ba ni biblical man god pastor nya ang akong minsa ang ako ang gihimo pastor kay brad akong gihimo kay para man pud sa kayuhan pero nganong ingani man itabo yes
Ibutang talag biblikal. Ibutang talang ang imong desisyon nga na-disappoint ka karon para sa imong kayuhan. Pero timan igsoon. Mao ni timan. The book of Isaiah tells us His ways are higher than our ways. Most of the time, lahi ang pamaagi sa Ginoo kaysa pamaagi na to. Di ba unsay giingon sa balang kasulatan? Naay mga agianan daw, naay dalan nga sa pananaw na to maayo. Apan ang tumoy ni ini kalaglagan or kamatayon, di ba? So dili mo pasabot nga maayo sa imong pananaw, maayo ang ending. Mao na akong gi-encourage mo igsoon para dili ta mag-suffer og mga bugat nga consequence nga mag-antos kanya, magsige kag luoy nga ano minong. Siguruha ang imong mga desisyon nga himuon kabubuton sa Ginoo. Siguraduha igsoon nga ang imong desisyon nga himuon na kay peace, mailan man imong God's will kay naa kay kalinaw. Amen. Na kay kalinaw, aside nga it's biblical na kay kalinaw, and then try to consider the consequence. Sa unahan ani, di ba ka kumawa sa Ginoo? Di ba ka kumalayo sa Ginoo tungod ani nga akong desisyon? No, i-consider ang imong commitment or relationship ni Lord. Kay walay plano, walay kabubuton ang Ginoo nga malayo kaniya. Walay kabubuton ang Ginoo igsoon nga mo disconnecta niya. Kung dili, once plano na sa Ginoo, mas maduol pa kaniya. Amen. Again, mao na nga para dili ta makasinati og mga sitwasyon nga maglibog kadi ka kasabot unya hantud mo abot na lang nga mag-blame ka ni Lord. Siguruha nga ang imong gitanom nga binhi. Okay? Kana siya nga mga binhi igsoon is kabubuton gyud sa Ginoo. What I mean is mao gyud ang gusto ni Lord. Kay mo harvest ka og mga maayong butang gikan sa Ginoo. Ayaw pagbuot igsoon. And again, wala tay katungod nga mo blame ni Lord, mo question ni Lord sa nahitabo itong kinabuhi. Wala tay authority nga mo ingon ni Lord, Lord, ngano maning gitugot maninimo Ginoo? Lord, nganong mauna man akong kinabuhi? Ayaw i-blame kay in the first place, as what I have said earlier, a while ago. Kita ang nitanom, kita ang desisyon. Sa tinod lang mga igsoon, mao ni akong ikasulti. Daghan karong mga Kristohanon nga naglibog sa ilang kinabuhi. Nganong nahitabo, nganong ingana ilang kahimtang, wa sila kahibaw. Mao nilang nalimtan. Posible igsoon nga atong kahimtang karon resulta na sa atong desisyon kaniadto. Posible igsoon nga atong kahimtang karon wa man kamo angay, resulta lang na kay naapog kay gitanom kaniadto nga wa mo angay ang Ginoo, nagbuot-buot ka, gibadlong ka pero nagpadayon ka. Gi-correct ka ni Lord, gi-convictar ka sa Holy Spirit, apan mas gipili nimo imong pagbati nga bati, no? Nga produkto sa atong kasing-kasing nga malimbungon. Amen? Mao nang nag-struggle karon. Naglibog kasi mong kaminyon, naglibog kasi mong kinabuhi, naglibog kasi mong pagpangalagad sino, wa nakakibaw sa imong sitwasyon kay lisod kayo gubot. No? Naay kwarta pero mawa dayon. Galibog ka. Tungod na igsoon kay maybe at first pa lang na kay gitanom nga dili maayo ang nalipay ang Ginoo. No? Nga bisag kabalo na kas kamaturan gilid na kan Lord, anak ayaw lagi na nagbuot jud ka, okay na lagi ni Lord, okay ni kabalo ko mo handol ani tanawa karon consequence unsay na nahitabo, no? Nya mao na mo ingon, Lord nganong naingani man akong kinabuhi, Lord nganong nabadlungon man akong mga anak, Lord nganong man ingani, Lord nganong man ingani Ginoo nga naglibog na ako Ginoo. Ayaw pag ngano, ayaw pag blame ni bisag kinsa. Kung na may blame mon, try to evaluate yourselves kay sama sa ingon igsoon dako kayong posibilidad nga ang atong sitwasyon karon resulta sa atong gipugas sa kagahapon, resulta sa binhi nga atong gipugas. Unsa siya ning resulta lang na ingon ang Galatia sa city, as what I have said a while ago igsoon, kung unsa nga atong gitanom mausad na atong anihon. Amen. Ana siya suwatay angay blamon, pero igsoon ang Dios sa paglaom. Amen. Ang Dios, He's the God of chances. According to the book of 2 Chronicles chapter 7 verse 14, if my people who are called by my name, di ba, will admit their mistakes, humble themselves, and seek my face, and turn from their wicked ways, okay? Unya, sunod, and I will heal their land. Munaog ako, maminaw ako sa langit, unya, akong ayuhon ang ilang yuta. It means igsoon. Kung naman kay nahimo nga wrong decision, nganing resulta na nakaron, just repent. Pangayog pasaylo sa Ginoo ang kuna ang imong sala, ayaw blima si Lord, sayop na. Ayaw basula ang Ginoo, ayaw question na ang Ginoo, but instead ask the Holy Spirit kung disaka
Disa ka nahagbong, disa ka nakahimog dili maayo, and then I know i-reveal na sa Holy Spirit nimo. Ibutang ra na sa imong dughan, and then pag hinulsol, pag repent ing na Lord, sorry kayo, mao day to Ginoo mong naingani ko. And then after that, after nimo mo repent igsoon mo balik kas Ginoo niya mo promise ka nga Lord, sige from now on magsunod na ko sa imong plano. Lord, from now on gusto kong magsubay sa imong dalan, sa imong kabubuton kung imo nang buhaton igsoon. Sige ingon sa 2 Chronicles 7:14, and I will heal their land. Ayuho ng imong sitwasyon. Wow! Ayuho ng imong kahimtang. Ayuho ng imong kinabuhi nga nagkagubot igsoon. The truth is, our God is the God of chances. As what I have said. Ako na nagibalik-balik. The God of chances. First, second, third, fourth chances. Chances forever. As long as we're still breathing right now, nagaginhawa pa tayo igsoon, na ipaglao ang imong sitwasyon. Again, kung to all of the viewers right now, kung nagtanaw mo karon and then naamo sa sitwasyon nga galibog na kagunsay buhaton nya mao ni imo nang i-question si Lord. Ako kang gi-encourage karon igsoon, just ask the Holy Spirit kung nganong naingana ka. No? Kay maybe or just try to evaluate yourselves or examine yourselves and hunaw na ang imong mga desisyon sa nining mga past few days or few months. Okay? Hunaw na ang desisyon mo, basin, mauna siya'y nakaingon, nganong ingana imong sitwasyon. Amen? Ningon si Brad Bioy Litran, lahi ang pagbasol o lahi ang paghinulsol tinuod. Kay ba mo kung sa'y kalahian? Ang pagbasol, nagbasol ra ka sa imong sayop nga desisyon. Pero pag human ni mo og basol, nagilak-hilak ka, kay kanang magbasol, muhilak man po na, muram po naghinulsol. Nagbasol ra ka pag human, nimbalik ka. Mao na yung pagbasol. Ang paghinulsol igsoon, mao na gingon sa 2 Corinthians 7:14. Ang paghinulsol, imong gisugid ang imong sala. Nga mao ni akong nahimo Ginoo nga desisyon, mao na ingani ko, mao di ay Ginoo, nagbuot-buot manguko din. Imo nang gisurrender sa Ginoo, gisugid, and then after that, after you pray, di na nimo balikon ang imong sala nga ginulsolan. Mao na yung paghinulsol. Ang pagbasol, igoro na nagilak-hilak. Tas taas sa iyang kamot. Hilak-hilak taas sa iyang kamot. Hilak. Ginoo mao ni akong sa. Ginoo mao ni. Mana? Pagbalik. Pag humanyag ampo nga pagbasol ro diya. Himbalik na po. Pagbasol na ang gipangita sa Ginoo. Paghinulsol. Diha sa paghinulsol. Sa gingon sa 2 Chronicles 7:14. Iyang ayuhon atong yuta. And I will heal their land. Okay? Kung ang iya daw mga katawhan nga gitawag sa iyang ngalan magpaubos mo angkon sa iyang sala. Muduol na ko, mangita sa kong dagway, mubalik ka na ako, ug ako maminaw kanila, ug ako muayo sa ilang yuta. In other words, kanang word nga heal their land, imong sitwasyon karon igsoon unsa man, ayuho na sa Ginoo. Sulbaro na sa Ginoo imong problema. Unsa may kahimtang sa imong pamilya, sulbaron sa Ginoo. Tagaag solusyon ang imuhang problema, ang imong giatubang karon mga kabugat, imong mga battles, imong mga struggle, ayuho na sa Ginoo. Nay milagro. Basta lang igsoon, mubalik ka niya, maghinulsol ka. Again, wala tay katungod mo blame sa atong sitwasyon karon. Lord, nganong ingani no, wa po tay katungod mo question. Ka-remember mo ni Abraham igsoon katong niingon ng Ginoo niya nga, Abraham, ihalad ang imong anak. Kinumdum mo? Dalha ngadto atong bukid, ihawa na siya, isugba, di ba murag ngana ba? Kay sunugon man to. As a burnt offering niya. Kabantay mo sa reaksyon ni Abraham. Wa! Abraham never questioned the greatness of God. Wa siya mingon, Lord, ngano? Wa! Ngana, may gusto sa Ginoo. Tanawa si Abraham, gibless sa Ginoo. Kita po digsoon, wa tay katungod mo question sa Ginoo, mo reklamo. Wa tay katungod. In the first place, tao rata. Iyahatang binuhat. Matod pa sa Old Testament, He is the potter and we are the clay. Nabatay katungod ang clay. Ang clay ba kumuldahon? Why katungod? Bisag unsa iporma niya nato, mahimo kang panaksan, mahimo kang baso, mahimo kang kaang, watay katungod. Instead mo submit as Ginoo kay perfect siya. Okay? So in other words, watay katungod mo reklamo, watay katungod mangutana sa Ginoo. Lord, nganong ingani man ikahintang? Lord, ngano man naglisod man ko Ginoo? Nga manggihatagon man ko. Siguro ang imong gipanghatag pud sa una igsoon, imong mga offering, ang imong motibo pagarbo. No, daghang kay mo, Lord, mano man Ginoo? Sige man kog halad ikapulo. Sige kog hatag sa simbahan. Sige kog
Tugtabang sa mga kabus lagi, way problema na. Pero kung ang imo pong pagtabang, paghatag imong motibo, paggarbo, pakitang tao, wa kay maani, no? Miani lang tas atong gitanom. That is why we have no right and authority to question the sovereignty of our God, no? Lord nga no, si Lord perfecto, binuhat rata niya, siya ang atong magbubuhat, perfect siya. Kung naamay na sayop kita, dili siya. So ang atong buhaton na Ikson, dawaton na itong sitwasyon. Amen, dawaton Lord. Sige, mao man imong gitugot. Ang gipangita mo sa Ginoo, Ikson ka ng humble heart, magpaubos ta niya mo ang kunta. Dili kay mo justified tang, di ba Ginoo mo no ayaw justified Ikson kay pili kas Ginoo. But instead, Lord, salamat, ingani may ako naitabo karon siguro na ako'y gipugas na dili maayo. Ana no? Malipay si Lord ana, nga inampuan. Masaylo ako Ginoo kung naman ko'y gipugas kaniadto nga dili maayo, mao siguro hinungdan nga ingani. Kay kaybaw na ko sa kamatuoran pero gahi man jud kog ulo Ginoo. Mao na gusto sa Ginoo mo angkon. Apan Lord, ning duol ko nimo karon nagpaubos. Pasaylo ako, gusto ko mosunod na nimo, di na ako magbuot-buot. Ingana gipangita sa Ginoo. Tabangi ko Ginoo. And then mao na mo stop. Ang consequence niya ayuhon ang imuhang sitwasyon. Amen. Ingon si ang pulong sa Ginoo sa Chronicles, 2 Chronicles 7:14, and I will heal their land. After that, after ana nga muduol ta, maghinulsol ta sa Ginoo igsoon. No, mga ipasaylo ang kuno na to nga asa na to di sa Ginoo. Di na to pwede pasanginlan ang Ginoo kay si Lord. Minghatag na sa resulta sa atuang gipugas. Si Lord ning hatag lang og bunga sa atong gitanom. Amen. Why? Because He is the God of justice. Why palabyo niya igsoon? Amen. Pero ang nakanindot, mahigugmaon o maluluyon sila. Sa diyang muduol ka niya, mga ipasaylo, magpaubos, maginulsol, na ay kasulbaran ng imong sitwasyon. Na ay kaayuhan ang imuhang kahimtang karon. Amen. Ang Ginoo maayo gihapon na, bisan di ka maayo niya. Ang Ginoo matinud-anon gyapon na bisag di ka matinud-anon niya. Basta lang mo angkon ka sa imong sayop, maghinulsol mo duol niya igsoon sigurado nga naay milagro sa imong sitwasyon karon. Amen again. Igsoon ayaw i-blame si Lord, ayaw question nga Lord, ngano man ing gitugot man imong Ginoo nga ako nagtarong, ano ayaw. Pasalamati ang Ginoo sa imong sitwasyon. Just humble yourself and then ingna si Lord, Lord, kung naman ko'y nahimo kaniadto nga naman ko'y gitanom nga nagpadakos kong gibati pasaylo ako. Pero karon Ginoo mo balik ko nimo Ginoo. Ayuha akong kinabuhi. Si Lord malipay sa mga mapainobsanon nga tao. Kinumdum mo itong makasala. Katong parisiyo nga hipokrito nga mayo rag Biblia pero wa sa buhat. Kabantay mo nagampo sila sa templo. Hambugiro kay ginampuan ang agaw Ginoo ana. Ako tigikuan ko hambugiro kay. Feeling perfect. Ang makasala ning angkon Ginoo, di jud siya mohangad kay mauwaw siya mohangad, muyahat sa langit ngano man. Makasala siya. Pero kinsay gitubag sa Ginoo ang makasala kay ni angkon. Mao sa na ang gipangita sa Ginoo Ikson. Si Lord dili ganahan og tawo nga kusog mo justified. Di ba Ginoo ko? Man di ba Ginoo? Ako lang ning gihimo no. Ayaw ako Lord nakasako. Ana largo. Nagbuot-buot ko Ginoo. Wa ko nananghid nimo Ginoo. Nagtukog sakto ko. Ana ra mao ni gipangita sa Ginoo Ikson. Willing to admit our mistakes and manaad ta sa Ginoo nga from now on, starting today, mo-obey ta ni Lord. We will never make any decision without His approval or without His direction or guidance. Amen? Ang Ginoo, andam, muayo, muhusay, muhatag og solusyon, maghimog milagro sa imong kahimtang karon. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Salamat, Ginoo, that you're the God of chances. Ikaw maluluyon nga Diyos o imo mingi painumduman karon nga wala day mi katungod Ginoo nga mo question nimo, wala mi katungod nga mo blame nimo if ever ang among sitwasyon dili maayo Ginoo. Pasalamat sa imong mensahe Ginoo nga nakapamata, nakaparealize namo nga usahay day mosugot mig sa dili kaning among sitwasyon karon. Dakong posibilidad nga resulta ni sa among desisyon kaniadto. Labi na usahay Ginoo nga tuyuon na mo paghimo og sala nga kaybaw na mis kamatuoran. Tuyuon na mo Ginoo bisag kabalumi nga nasakitan ka bat among gipalabi among pagbati. Mao nang muani gyud mi so Lord God pasaylua kami. I pray to all of the viewers right now who are watching this time Lord God. Mamuhat ka silang kinabuhi Ginoo. If ever there's anyone nga nagtan-aw karon Lord sa live
na siya gihimo nga dili maayong desisyon and karon nagsuffer siya. Lord, tabangi siya. Lord, i-remind niya ang katong sayop niya nga maudiha siya Ginoo mubangon. O di siya nadagma. Holy Spirit, i-remind sila para dili sila maka-question nimo Ginoo. Lord, salamat nga ikaw puno sa gugma. Ikaw puno sa grasya. Ikaw puno sa kaluoy. Ug sa panahon nga imong mga anak Ginoo duol kanimo tungod kay naami gihimo nga dili maayo. Dili jud ka mo balibad namo Lord God. So Lord, salamat mamuhat ka sa mga katawhan nimo karon nga nagtan-aw Lord God. Again, kung namay nagtan-aw karon nga ang iyang sitwasyon karon resulta di ay sa iyang desisyon Ginoo tabangi Ginoo. According to your promise in 2 Chronicles 7:14 kung ang imong anak Ginoo katawhan gitawag nimo magpaubos mo angkon sa sala nila. And then, mubalik nimo Ginoo sa tinud-anay Ginoo. Mutalikod sa daotang binuhatan. Ayuhon nimo ang ilang sitwasyon. So Lord, tabangi sila Ginoo. I pray Lord God, imong tagaag solusyon ang ilang sitwasyon karon Ginoo. Nasayod kami nga samtang napay gininhawa, napay kinabuhi na ipaglaom kanunay. Diya kanimo Ginoo. O kaya nimo usbon, kaya nimo pahunungon ang unos sama sa naitabo sa mga apostoles Ginoo. Sa dihang gipukaw ka, ning bangon ka, imo lang gipahunong ang unos na hunong dayon. Ang among kinabuhi sa Lord God, wa mi kabalog unsay among nasinati karon. Unsay among unos karon, kaya nimo ni paundangon Lord God. And if ever Lord God ang nahitabo namo dili unos kung dili resulta consequence among desisyon kaya sa nimo pahunungon basta lang magpaubos mi niya mo balik mi nimo Lord God. Moangkon sa mong sala niya mong talikdan among daotang binuhatan. Mosunod na nimo Ginoo. Hallelujah. Lord, thank you for your word. I-bless ang tanang viewers karon. And I pray, Lord God, kaning mensahe, Ginoo, karon nga mong nadungog dili mo labayng kawang. Apanamo ning kinabuhion, Lord God. Mauni kaning nga mensahe, maghatod namo, Ginoo, sa kinabuhi nga puno sa kaayuhan. Nga naay kasulbaran ang among problema, Ginoo. Among sitwasyon karon mausab, Ginoo, uban sa tabang nimo. And now, right now, Lord God, I pray to all of the OFW who are watching this time, Lord God, mga siman, mga naka-permanent residents, Lord God, padayon kapag kupot silang kinabuhi, padayon kapag pamuhat nila Ginoo. I pray nga dili sila malipat sa kabisi, nga sige sila tigo mo kwarta, sige sila upalit og mga property nya malimtan kanila Ginoo, tagai sila kabug-aton Ginoo sa blesser nga mao ikaw. I pray nga ila jud kang i-value knowing that everything that they have or they had right now gikan nimo, walay ila, ikaw ang tinuod nga tag-iya. Ayaw itugot nga makalimtan kanila Ginoo. Kay sa usa ka pamilok kaya nimo bawion tanan nga imong gipiyal nila. But let it be Lord nga ilang i-value ang blesser Lord God. Sa naa nila karon Ginoo nga imong gipiyal Lord God, mahimaya ka Ginoo. Mahimaya ka Ginoo. Kay I believe Lord God, the more ka mahimaya sa mga butang nga imong gipiyal nila Ginoo, mas i-bless pag yun nimo sila Lord God. And I pray Lord God, despite of their busy schedule Lord God, sa ilang trabaho Lord God, dili gid sila makalimot nga mohatag og panahon nimo. Dili sila makalimot nga na sila relasyon nimo nga kinahanglan nila seryosohon at imanon Ginoo. Lord, tagay sila kauhaw sa imong presensya kanunay. And of course Lord, I pray promotion upon them in Jesus name. Pabor sa ilang mga amo Ginoo. And I pray Lord, good health as always, divine protection. And sa uban karon Ginoo nga mga nasa gawas nga nagsuffer sa ilahang og kanang tentasyon nga naglisod, nagstruggle Lord God. Kutungod kay layo sa ilang asawa, sa ilang bana, sa ilang pamilya lig-on na Ginoo. Tagaig kaalam nga unsaon pagbuntog sa lain-laing mga offer sa yawa in Jesus name. I pray Lord God nga mahimo silang overcomers and victorious in the mighty name of Jesus. Thank you Lord. Again, kupti sila Ginoo. Og sa mga uban nga nasa gawas karon nga murag gimingaw Ginoo sa ilang pamilya, ipabati imong gakus kanunay. Imong comfort, imong embrace, Lord God. Nasayod kami nga imong gakus, makapagaan sa among kamingaw ug pag-antos. Daghang salamat, Ginoo. Again, keep them safe as always in your arms, Lord God. Ilang future na sa imong kamot. And right now, we continue to pray sa tanang nagtanaw karon Ginoo, kutob sa makadungog, makakita, makaabot ani. Lord, unsa man ilang problema, unsa man lang giatubang karon, solusyon ni Ginoo. Tagay kasulbaran. Unsa man nga dapit sa ilang kinabuhi karon nga need jud kaayo Ginoo ang imong milagro. Lord, mamuhat ka, walay matago nimo Ginoo. Wala ko kaila nila apan kaning mga tawhana nga nagtan-aw nakakita ka sa ilang sitwasyon. Nakakita ka silang kasing-kasing. So Lord, tabangi sila.
solusyon nilang problema, Ginoo. Mamuhat ka silang sitwasyon. I declare breakthrough. I declare financial breakthrough. I declare salvation to their whole family. And I declare healing sa mga balatian, sa physical and emotional. I declare peace sa panimalay, Ginoo. Kalinaw, kalipay, Ginoo. Sigun sa ilang gitinguha karon, tagbua, Lord God, in Jesus' name. So this time, Lord God, ang kuno na mong kadaugan, ang kuno na mong Ginoo, ang milagro, ang kuno na mong kahibulungang butanggikan kanimo. We claim it. Uban sa dagkong pagtuo, Lord God. Amo kining gipangayo, gipasalamatan daan, pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga mao'y among agalon, personal nga manluluwas. Amen. Amen. Hallelujah. Ay, praise God. Salamat sa Ginoo. Dungog himaya igsoon akong ibalik sa tumbuhi nga Dios. Okay? Thank you for watching, guys, mga kaigsuonan. Og ako nagaampo nga karong adlaw, usa ka mabungahong adlaw puno sa pabor, panalangin, grasya sa Ginoo. Proteksyonan mo sa Ginoo igsoon. I declare it in Jesus' name, tanang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord. And again, before na ako na siya putlon, I just want to remind everyone nga i-invite inyong friends to follow our page para ma-bless at sila igsoon, no? Salamat kayo mga subscribers, subscribers sa atong page and subscribers sa atong followers. Kaning subscribers sa atong page igsoon, ang uban, wala man muna ako gi-invite, di ba? Kamo ra gyud ning subscribe. Nana siya ibayad pero thank you kayo, no? Sa nag-subscribe, wala kamo ingna. Kamo mismo ning subscribe. And then how about sa atong YouTube channel igsoon, no? Wala man ay bayad. Bitaw, akong naghimo taw YouTube channel igsoon para dali ra, mas madali daw ang nay nag-advise na ko og napoy nag-request nga madali daw ang ilang pagpangita sa atong live. So nag-start na ko og upload sa live videos na to sa atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon gyapon ang name. Ang ako ang profile picture dia sa akong wife, kaming duha. Unya makita ninyo ang link igsoon na ani nga kani nga caption, ang link na diri. Caption ani nga live na to na ang link da igsoon, Mabungahong Kristohanon. So akong gi-upload dia atong mga live ug naay mga short videos igsoon na diha, no? So keep safe everyone. Ampo, amping, abante kanunay para sa kamayaan sa Ginoo. Again, I declare it and I pray. Ang kalinaw, kalipay, protection sa Ginoo, grasya ug iyang gahom, iyang pabor mag-uban kanato karong adlaw. Og sa uban nga nasa lain-laing nasod nga padulong ng mga tulog, gabi iron diha nila. I pray for divine protection. Iyang mga angels maglibot kaninyo igsoon. Aron mo mata mo nga malinawon og secured tungod kay ang Ginoo nag-uban ninyo. See you next time igsoon. To God be all the glory. God bless again.